Ana sa 24 ka pamilya ang apektado sa nahitabong sunog sa barangay 8A Davao City. Giingong napasagdang abuhan ang sinugdanan sa kalayo. Temporaryong nagtiner sa gymnasium sa usa ka eskwelahan ang mga nasunugan. Aniya ang report. Gilamoy sa dakong kalayo ang mga kabalayan nga anaato nga sa sementeryo sa Purok 7 Barangay 8A Davao City, Lunas sa Udto. Paspas mekanit ang kalayo tungod kay gama sa light materials o dikit-dikit ang mga balay. Human ang usa ka oras, anaa sa 18 ka mga balay ang naabo. Tanaw na ako dire, ako nakaigsiga dire. Tapos atong pagbuto ng pagbuto atong gasol, sabog na siya. Dako ni samot na. Na una dire ang balay. Tanaw mi dire kay makita man ito naman mo sa taas. Aso man ano nga napoy nagtik sa mua nga amo ano balay dire nasunog. Mutong adto dire mi dire. Pag-abot mo ugdaw naman. Ana sa 24 ka mga pamilya o sobra 90 ka mga individual ang apektado sa sunog. Sumala sa investigador sa Bureau of Fire, ang hinungdan sa sunog, katong napasagdahan nga abuhan. Naka-rescue na mo na purok leader na natirahan o fire extinguisher, pero di na gud niya makaya kay light material ram gud ang mga gamit sa balay. Kasamtangang nagtiner sa gym sa Davao City National High School Annex ang mga apektadong residente. Makahatag og katong mga ginamit na ninyo mga used clothes or mga gamit sa panimalay na mga bisag kabo, langgana ba nga wa na niyo gigamit or kung makadonate mo og mga lansang ba o bisag karang koko nga lumber lang. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Orgil Relator. 1 Mindanao.